hinungdan nganong kamatuoran wala mamatay kay dunay ni barog sa kamatuoran. Sa Dark Ages, mga kaigsunan, ang kamatuoran ilang gilubong. Apan sa diha nga dunay ni barog ng mga tao nga nagdalas kamatuoran wala gibigla sa Dios. Nga gibobo ang kamatuoran, tanan kamatuoran wala. Gihinay-hinay sa Ginoo. Paghatag ang kamatuoran ngadto sa nagkalain-lain nga mga reformador. Wala bitaw ihatag sa usa lang ka reformer, wala. One by one gihatagan sila og restoration sa kamatuoran. Pananglit, gigamit sa Dios ang mga Waldenses. Nga ilang prinsipyo, Biblia o wanay lain. Biblia ra gyud. O gunya ang ilang sundon ang Dios, dili ang simbahan. Gigamit sa Dios ang Waldenses. Gigamit sa Dios si John Huss. Nga nagiyo si John Huss, ang pagsunod sa Dios gikinahanglan mulabaw kaysa pagsunod sa simbahan. Kung adunay pagpasunod sa simbahan, nga supak sa balang kasulatan, ingon John Huss, unahang Diyos. Gigamit sa Diyos si John Huss. Hinahinay igsoon ang recovery. Pareha ba sa sakit? Grabe ang tao nagsakit. Di ba siya bigla maayo bitaw? Inanay ba? Inanay mga kaigsunan. Sunod. Gigamit sa Diyos si Martin Luther. Unsa man ang role ni Martin Luther. Siyang nagdiskubre sa kamatuoran nga ang tao maluwas pinaagi sa grasya diha sa pagtuo. Dili pinaagi sa mga finances. Dili pinaagi sa mga silot. Kung dili pinaagi sa imong pagtuo. Martin Luther mo yung nakadiskubre. Pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Mga Anabaptist, ilang nadiskubrihan ang matuod nga paagi sa pagbautismo. One, nga ang bautismuhan tao nga makasabot na sa kamatuoran. Two, nga ang pagbautismo iunlod siya sa tubig dili kay piskan. Anabaptist mo yung nakadiskubre ni ini. Si John Wesley, gitagan sa Dios usab og reformasyon. Nga unsaon pagkabuot ang pagkabalaan. Ug nagyon si John Wesley, ang pagkabalaan buhat kini sa balaang espiritu. Dili pinagig luhod-luhod paingon ngadto sa altar. Dili pinagig pabunal sa likod. No! Dili pinagig mga finances, mga kaigsunan. Apan ang pagkabalaan magkabuot gahom sa balaang espiritu. Si John Wesley mo'y gigamit sa Dios niya na. Igsoon akong balikon. Pagkalubong sa kamatuoran sa 1260 ka mga tuig, wala mabigla ang tibok nga kamatuoran. Piece by piece by piece igsoon. Pisa por pisa ni barog ang kamatuoran. Karon ang sayo nga mga tao nga gingon early Adventist, dili 70 Adventist ha. Mga tao nga nagtuo nga si Ginoong Hesus mobalik. Gigamit sa Dios ang pagpapukaw sa mga tao na dunay Jesus nga mobalik. Og ang nagdala nini si William Miller. Reformer gyapon. Nagwali na si Ginoong Hesus mobalik. Second coming mo katong kamatuoran. So daghang mga bagong simbahan nga may barog. Daghang mga denominasyon nga napundar. Kay matag usa nakadiskubre kamatuoran. Ugon niya, mga kaigsunan, aduna kini mga sumusunod matag reformador sa bagong kahayag na ilang nadiskubrihan. Muna hinungdan nga daghan tag denominasyon. Ang usa nagaselebrar sa pagtulunan sa reformador. Lain usab nga sumusunod sa usa ka reformador, iya pong giselebrar.
Mao ni ang problema, nganong midaghan ang denominasyon. Kay kada reformer na ay sumusunod. Sa diha nga na po ilang reformer, lahi na po ang sumusunod. Apan may handom sa Diyos nga iyang tipunon ang iyang mga tao sa tibuok nga kamatuoran. Nga ang pisa por pisa na simbol, ingon inigso na ang atong ilustrasyon. May handom sa Diyos nga mga pisa nga nadiskubran, pisa dito, reformador, nga kini ma-united, nga mahimong usa ka kamatuoran, kay gusto sa Diyos. Gado na usalang kapundok nga kini nakagunit sa tibuok nga kamatuoran. Busa ang Diyos nagahatag og dugang nga kahayag, generation to generation. Kaysa diha nga nigula ang reformasyon, nigula ang maong protestantism, sa diha nga nagtukod na sila mga simbahan na static na, wa na sila mutubo. Kutob na sila diha. Kanang gitawag protestant, pagkanindot ng ngalan, pero sa diha nga na-stable na sila, nihunong na sila pagprotesta. Nihunong na! Di na mo kadungog nga naghimo og mga isyo batok sa dako nga simbahan, dili na sila protestants. Wala na. Ang mga protestante nga simbahan ni focus ra sa ila, mga kaigsunan. Busa, maayo man ang pagpreserbar sa kamatuoran. Mga reformador, maayo man to. Apan dili maayo nga maghimo ka og koral nga ikaw ra gyud diha. Kung dili kining tanang kamatuoran ato ning tipunon, kay mo na tuyo sa atong Dios nga gidiscover ang kamatuoran hinay-hinay. Matag reformador may kamatuoran, kay gusto sa Dios tipunon kini nga mga reformasyon aron mahimong usa ka kamatuoran gikan sa Dios. Kay ang plano sa Dios, magkuha siya o gitawag mga remnant, mga salin. Gikan niining reformer nga grupo, magkuha ang Dios og tao diha. Gikan niining laing reformer ang Dios magkuha diha. Kada reformer, reform movement, mga kaigsunan, magkuha ang Dios diha. O kining iyang nakolekta gitawag ka nagremnant aron muipon sa usa ka dakong kalihukan. Usa ka kalihukan nga nagkoleksyon sa mga kamatuoran gikan sa mga reformers. Ug unya nahimong usa ka pundok, mga kaigsunan. Yes, ang imong iglesia ug ang akong iglesia mao kini ang nakatipon og mga kamatuoran gikan sa nagkalilaing reformers, mga kaigsunan. Og sa diha nga nakoleksyon ang mga pilar sa ilang mga pagtulunan, katong ilang pinakadoktrina sa matag usa natipon sa atong simbahan. Ang Dios nagdugang og laing discovery. Kay kining mga reformers, mga kaigsunan, gikan pa sa sinugdan, hangtod kang Martin Luther, wala gyoy nagsulti mahitungod sa adlawng igpapahulay. Gilubong sa papadong nga Roma ang adlawng igpapahulay 1260 ka mga tuig. Apan pagula sa reformers, mga kaigsunan, wala pa'y nakasulti sa matuod nga adlawng igpapahulay. Sunod, niining mga reformers nga akong gimensyon, wala pa sila maghatag og discovery mahitungod sa balaod sa pagkaon. Wala. Busa, pagkatapos sa 1844, sa disappointment sa mga naghulat sa pagbalik ni Hesus, napurma ang imong simbahan ug ang akong simbahan, the Seventh-day Adventist Church. Mao ni ang koleksyon sa mga reformers nga mga pagtulunan. Og unya kini nga simbahan nakadiscover sa matuod nga adlawng igpapahulay nga moong adlawng ikapito.
O gunya nakadiscover sa another kamaturan nga gilubong nga adunay pagkaon balaod sa pagkaon o gawas panini. Kini maoy pinaka patent nga discovery sa atong simbahan. Wala ni sa ubang reformers ang doctrine of the sanctuary. Mao ni ang atong contribution nga ang ministeryo ng Jesus wala matapos sa cross. Wala matapos sa cross, nagpadayon sa sanctuary sa langit. Ikson, paminaw og tanawa. Ang tanang reformers, kutob lang sa kamatayon ng Jesus. Kutob lang sa pagkabanhaw ng Jesus. Apan ang atong iglesia, ni adto pagyud sa sanktuaryo sa langit. Ug diha nato gipadako nga si Jesus sa sanktuaryo sa langit siya karon mo'y tigpataliwala kanato. Morigson ang completeness sa Reformation. So ang atong iglesia dili ni ingnon nato nga siya ray nakadiscover. Ang mga discovery sa mga reformers gikuha igsoon, gikolekta og unya gidugangan ang discovery ni atong iglesia akong balikon, the true Sabbath, the seventh day. Ug unya na discovery nga adunay balaod sa pagkaon. Ug unya na discovery ni ining nga iglesia nga adunay sanctuary doctrine. Ikson, si Mr. Kamatayon ug si Mr. Hades nga nagsakay sa luspad nga kabayo, dili makapatay sa kamatuoran. Makapatay siya sa tumutuo, apan dili mapatay ang pagtuo. Akong balikon, si Mr. Kamatayon ug si Mr. Hades nga nagsakay sa luspad nga kabayo. Simbahan nga gimix kang kamatuoran ug ang tradisyon. Dili kini si Mr. Hades o si Mr. Kamatayon makapatay sa kamatuoran. Ang iyarang mapatay ang tumutuo, apan dili niya papatay ang pagtuo. Ang simbahan sa katapusan nga kapanahonan nga atong girepresentahan adunay mandato gikan sa Dios. Ug ang mandato gikan sa Dios niining salin nga iglesia sa Pinadag 14:6. Ipawali ang maayong balita sa tibuok nga mga katawhan nga nagpuyo sa yuta, sa matag nasod, sa matag tribo, sa matag sinultian ug sa mga tao. Kini mo'y mandato sa atong Ginoo nga gihatag niining salin nga iglesia nga magdala sa katapusang tawag sa mga katawan niining mayong balita. Og ang mayong balita ay pawali sa tanang mga katawan, tanang kanasuran, tanang sinultian, ug tanang mga katawan. Mauni ang mandato sa Dios alang niining iglesia nga nakakunit sa tibok nga kamaturan. Igsoon, no holds barred. No holds barred. Walay makapugong nining nga iglesia. Ang pagpakailap sa mayong balita, no holds barred. Wala. Bisang pagmubiya ang mga apostasya, bisang mo atake ang apostasya, no holds barred. Kining atong iglesia, magapadayon sa pagwali sa mayong balita. Kay kining nga iglesia mo'y katapusan. Ang nagsakay sa kabayo, sa luspad nga kabayo, nga mong ikapat nga silyo. Ngang nagsakay si Mr. Kamatayon ug si Mr. Hades, dili makapatay sa kamaturan. Ug kini mao ang kamaturan nga kini nga iglesia, kini nga salin nga iglesia. Ikaw kako sakop nini nga iglesia. Gisugo sa Dios sa pagwali sa mayong balita sa tibok nga kalibutan, no holds barred. Dili mapugnan mga kaigsunan.
magamputalas pagtapos. O Diyos, salamat sa mga tao nga imong gigamit sa panahon sa mga reformasyon. Ug salamat usab sa mga pioneers nga nagtudlo may tungod sa pagbalik ni Hesus. Ug salamat usab sa dugang nga mga pioneers nga nagdiskubre sa kamatuoran sa adlaw nga igpapahulay. Balaod sa pagkaon o doktrina mahitungod sa sanktuaryo sa langit. Ang imong mandato nagihatag nini nga iglesia, among pagabuhaton. Ang pagwali sa mayong balita sa tanang mga katawhan, tanang kanasuran, tanang mga sinultian. O Diyos, no holds barred, di na mapugnan kining iglesia. Magapadayon sa pagwali, hangtod sa mong pagbalik. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Hesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matag sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano, ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.